Ronbel, kumusta? Init na ang panahon niya, init na ba sa yung ulo? Ihigop lang nagsabaw. This time, kay nato siyang butangan og coconut milk. Direct from garden ang presyo niya, so ubos ra ang presyo nato karon. 77 atong gasto karon dala sa coconut nga para gata ug sa subak nga buwad gamay. Lubi ang nagdagbida sa tong utan karon. Hisgutan na to ang scientific name sa coconut. Cocos nocifera belongs to Aricaceae or palm family. Na siya 5 health benefits sa coconut milk. Contains medium chain fatty acids, lactose-free, has anti-inflammatory, antimicrobial, and antifungal properties. Support cardiovascular health and reduce stomach ulcers. Let's always remember nga ang diet rich in vegetables can lower blood pressure, reduce the risk of heart disease and stroke, prevent some types of cancer, lower risk of eye and digestive problems. Di gid siya boring kay gawas nga na siya coconut milk, ato siya siyang gibutangan og luya of course og tangad. Og para super happy ang akong lunch, akong giparisan og pepino, lettuce, carrot og tomatis nga salad. Why dressing? Kay di ko ganahan nga na dressing. Sa mga nagsabaw sa diha, sure ko mawa na yung sapot, samot na halang ang sabaw. Wow! Enjoy! Happy lunch! Mo kina Ronbel Gums!